and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mary Jane. And that's what you've done to West no Pamilis. Ako? O katong Jane? I'm sorry, Madeline. Pero giklaro ko na nimo. Nga si Jane ang akong gipili. Oh, nganong mipahiyom ka? Madeline? You just made the right choice, baby. Buot mo ipasabot nga nagyatagan namin nimo sa among gagawasan ba ba? Madeline? Wait. Kadit lang. Ngano? Ansa ka na? Diin ba ni mo makuha ka ng maong ideya? Let you go? Oh my God, baby. Gilantan ka ba? Why would I do that? When I am head over heels in love with you. Madeline, sibuk mo ipasabot. Mwah! Thank you for choosing Jane instead of me. Nga mawa sa dayon. Dili ka na ambot na kung... Karon dayon, ipapangita ko siya sa mga sakop ni Daddy. And I am gonna make sure na dili na siya mabuntagan pa. Unsa? Madeline, asa ka? Magilis. Not unless okay lang nimo makikatubang ko sa mga sakop ni Daddy nga nagtapis lang ni ining tualya. No, please, Madeline. Ayaw ko nagbuhata. Too late, baby. You've made a choice na, baby. Kung ikaw ba nga akong gipili, patyon mo ba ang imong kaugalingon? Oh. Magkahimo ka ba niya na alang nako? Oh! Andam ko mo buhat ana ala nimo. Sa mga andam sab kong mo patay alang sa akong gugma nimo. You failed. Wa pa, Harold. Nasayid kong makuha ko pa siya. Unsay imong buhaton? Gamiton ka? You have been using me, Jane. Sa unsang paagi ko makatabang ning higayuna. Gusto kong masayid kung wa bagit ko'y pili bisang kamay niya. Sa unsang paagi? Masayod ka ra. Laki pa din sa opisina. Imo kong bantayan? Habi ko pag nagkasinabot na kita kagabi. Ihatag ni mo ang tanan ni mong panahon ug atensyon ako. Madeline, may trabaho ko. O dili mahimo magsunod-sunod ka na ako, Permi. Dinera ko. Just don't mind me. Anira ko sa couch. I'm sleepy. Chaman, wanna join me here? Daghan ko buhaton nun. Babe, open up for me. Unsaon pagbalik sa imong pagbati na rin ako when you are closing up? Tuguti kong ipabati nimo kung unsa ta ka kamahal for you to love me back. Hey babe, I want us back. Ganun dili ni mo sugdan sa pagsalig na ako, Madeline. How can I? Relationship is based on trust, Madeline. Kung gusto kang mabalik ang kanhinatong pagtinagdanay, ibalik usab ang iyong pagsalig na ako. Dili sa maini nga imo na kong gituok. Kung paluagan ko ang pagkubot nimo, makalaom ba kong dili na ko nimo tuntuhan? Wa ti katuntuha. Nagmatinod-anon ko nimo. Gisultihan ti ka. Sa tinuod nga... Enough. Dili na ko gusto makabati pa, anak. Oh, fine. Kung gusto kang may kagawasan ka sa imong mga lihok sama sa una, ihatag ko kini kanin. I will trust you. But trust nga sa higayon nga masayod kong naghimo kag mga butang nga dili na ko ikalipay.
dili ka usab malipay sa akong buhaton. Okay? Oh, okay, sige. Mag-shopping una ko. Magkita na lang ta later. Gusto kong magdungan ta sa pagpaniod to. Mwah. See ya. Sa pagpanghulga nga gibuhat ko nimo, Cesar. Nasayod kong dili ka na makauna-una sa pagtunto nako, baby. And besides, dili lang ka to basta-basta lang nga hulga. Kay buhaton ko gyud ka na. Dili man karon kay presko pa kayo ang issue. Kundi sa gayon nga nagtuo kang okay na ang tanan. I forgive. Pero joke ra. Cause I don't forgive, especially forget. Oh. Let's see. Kung mutuman ka pag yun to sabot, Cesar. Oh, wait. Shit. Katong babae may kawas siya sa kinan. Shit. Ang iyang naong. Sama sa panagway ni Mary. Siya. Mao ka to siya ang gikakita na mo dito sa restaurant. Dili ko mahimo makalimtan ang maong panagway. Shit. Ang siya gibuhatin ni. Let's siya, ha? Marakog nagtanaw sa panagway yun ni Mary nga wahay sunog. Asa na siya? Come in. Habi, Oh, Jane? Niya ka? I'm sorry. I'm sorry. Naguba ang makinis akong sakinan kagabi. On the way sa restaurant, nga ato ang tanggi sa butan. Gikan ko sa norte nga bahin ug may gitanaw nga luna dapin sa kalsada og... Habi? I miss you too. Habi? I love you, Jane. Pero, Pero unsa? pasilo ako. Pero dili ko buot nga may daot ang may tapon nimo. I'm sorry, pero kinahanglan na buwag na ta. I'm sorry. Makigbuwag ka na ako nga dili lang mo tanaw sa akong mga mata. Look at me. Jane, no, buhay ko. Kinala mo biya ka na. Dili ba mo masayod siya? Nagkita pa ta. Nahadlo ko para ni mo. Then don't. Huwag ka lang makasabot. Makahimo kay si Madeline sa pagpahipos ni mo. Kung iya ka nang ipapuhat. Dili na ko gusto mahitabo pa kini sa ikaduhang higayon. Unsay buti mo ipasabot. Please, biya lagi ka din eh. Pasabta ko sa buti mo ipasabot nga ikaduhang higayon. Pasabta ko. Aron makasabot ko kung anong kinahanglan na itong makalagyo. Kung tinod nga mahal ko nimo. Kaya ko, andam kong makigbisog alang nimo, Cesar. Dili na kinanabuhatan mo ka na. But I will. Pues, ayaw! Kay dili ko gusto mahitabo usab nimo ang nahitabo kang Mary. Jane! Unsay? Namatay si Mary nga wa ko'y nahimo. Namatay ang akong asawa. Nga wala masayod sa tinuod kong gibati para niya. Gisultihan ko nimo ni Ana. Dili ang tanan, Jane. Kung mauunsa pa. Ayaw na. Di na kinal masayod ka pa. Gusto kong masayod. Biya na! Ug ayaw na pakita pa na ako. Bisan ka sa buhata ka na alag sa kaugalingon ni mong kaluwasan. Then dili ko gustong maluwas kung wa kausap uban ako, Cesar. Karon sultihi ko. Sa kinahanglan ako masayran. Kay gusto kong magkasabot, Cesar, kung nga nung kinahanglan ni mong patyon si Lolo Pulo. Ganong nakailag ka ni Lolo Pulo? Nagahiskot ka na niya, dili ba? Wa, bisan makausawa ko makahiskot sa pangan ni Lolo Pulo diya nimo. Unsa? Cesar, nga nang kikuptan ko ni mo. Sultihi ko si Tinoor. Ganong nakailag ka ni Lolo Pulo? Ngano, Jane?
Nalimot ka lang, pero nakahisgot ka na sa pangan ni Lolo Pulo. Sa kadaghanan sa mga butang nga atong napanagsultihan, I'm sure nga nalimot ka na sa uban atong ipanagsultihan. Gilikayan ako nga may isgutan ang pangan ni Lolo Pulo ni Bisang Kinsa. Then you must have slept. Talikod. Cesar! Cesar, sa ba? Unsa imong buhaton? Nga nang ipatalikod ko nimo? Ay, no! Ayaw ipaubos ang zipper sa akong sinina. Cesar, sa ba? Sa usa ka semana na ito palag-uban dito sa isla. Matag higayon nga magtagay tas kalipay. Siguraduhon gid nimo pagpahog ang suka. Huwag ko makahigayon sa pagtanaw sa kinatibuk-an si mong lawas, Jen. May sutraon na ko. No! No! Let me go! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!